city that there are hundreds or thousands of items sold or consumed every day by ordinary people, even those who are high profile. Finger foods, snacks, or whatever we may call it, are indeed irresistible and delicious that we forget where it came from, how is it made, or how safe it is. Even I will take a risk before I take a bite to see if it's clean, good to eat, or safe. Let's watch this. Prepare siguro ako sa mga street foods kay affordable, nya mabusog juga, nya basta pa kanang nadyo kay ma-save nga money. Number 1 is the price. Price dapat affordable ba? Healthy, of course. That one is veggies. And then a little bit of meat. Yeah. Gamay rice. Mo sa diet ron. And then usually water lang. Kung di ka afford, paano lang? Kana lang sa fountains. I saw you in the hallway. I bet that's what they all say. Probably didn't even notice I was the loser who was staring at my shoes and couldn't think of nothing to say. I'm on the runway. Okay, fun man good. No, di naman sa exotic ka na. Makabusog mo lang. Makabusog niya. Barato ba? Kara jud, kinahanglan affordable jud siya kay. Dami nung kinadung nga reklamo ngayon, namatay diyan ni kaon. Naglayan tiyan. Depende rin sa mga datoon niya na ilang daoto na mga yanong kuan. Friend ko to one time na i-burger nga baho. Ito sa La Fortuna pa to before. Moro to yung kuan nga, ay wala rin na ka nang tungod lang daw nas ka nang na siratan lang daw ba. Murag ka nang wala nakahungaw ang kuan. Wala siguro yung 100% niya safe, pero wala ba ko nadunggan niya na nagkaon niya na namatay. Mag-think twice na jud may. Doubt naman. Lahi na amin. Lahi na nasudaan. Dili na same as before na murag makatagam na ba. So kanang, do you share this concern to others? Of course. Oh, especially sa among mga kaila. Food is the basic needs of the people. Because of this, vendors see the importance of selling foods as their means of livelihood. In order for their business to prosper, they should see to it that they are selling foods which are nutritious and clean. The question is, are they clean? May mong gipili nga negosyo. Kuan ra mangyud kanang dali ra siyang baligya ba niya kinahanglan sa mga tao kay pagkaon man. Aw kanila akong ginegosyo ginagmay kay lingkod-lingkod para lingaw-lingaw. Ang kining negosyo nga pagkaon usa jani sa makatabang sa ato ang pinansa. Hindi kay gani man siya moy kanang kusog gali sa mga tao. Ano man good siya kanang kita na mga halinan man good siya. Sigmo may ang sikat ron niya. Maning dali pahali. Ano siya dali siya ibaligya ba. Kay snacks man good siya. Sayo na ba ni sila himuon niya? Pila pa imong maginansya ani ginansya ko kag tagtuan ni. Sakto-sakto ra ito ko ra sad. Aw lisod gyud kay magluto man kainit pero aguntahon unya kanang maayo man ang kita. Maayo ang kita. Dili man alisod ang pagpaninda. Kung daghan mo apan kung gamay ra gani mo nga tawo paglisod jud ka kay lain pang takos, lain pang maglimpag hugas. Sayon naman mahalin man mahurot man lang gyapon. Dili man ta makakinansagot kay ngano gud. Dami pala utang, sa mo hangyo. Ya, ang ginansa tuwa jud na sa utang. Ay gamay akong ginansa, iguro mo kapatag bugas. Malma berong palitonon. Nayo sa ay mingaw pero dili gyud kang malugi kay naa jud gamay. Nakatabang sa tsakay, naka-open siya sa bagong job. Dako kay katabang. Naamang gyud mga pabrika dinha sa Alcon ug sa Jeka nya
dool man gyud na sila kay naanad na sila sa among luto. Hindi makatabang sana labi na sa amuang sa bata eskwelahan. Oo, ano ba mo complain? Wala man sukat sa nang pagpaninda wala. Ang complain ra gyud og di mi maninda. Nganong dili makatinda. Wala. Kay kung naay makitan nga mga butang amo lang ipuson. Yun istakya. Siyempre, from the start, na reklamo na ingon nga bati man ni Uy na. So, kinahanglan na nato mag-critic sila para ma-improve ang product nato. Wala naman sa wala since before wala. Makaingon ba mo nga safe ni ini gipaligya? Oo, kay kami ba nagbuhat. Safe jud siya. Maayo man. Maayo ra gyud. Naamo siya ako maglimpyo naman ni akong kaon, di man hiugon sa dali nga. Pero fair man. Usa sa nga pinakasim nato kini ang pagluto nga ang imong pagluto limpyo. Tarong nga pagkaluto dili binayabas nga pagkaluto nga kay ang imong tinda gud pagkaon ko na nga isud sa tiyan sa tao nga why ma-distrasya. Para nako maayo gud kay ugasan jud maayo nya saktuhon gud siya sa bukal nya. Imo jud nang di gud nim sa ning palangawan tabunan gud nimo siya. Pinakasayo gud kay kami sa makaon man sad niya nya. Nya kung dili ni siya safe, dili hiugaw ni siya, kami mo first apektuhan na. Nya alam kung kami first maapektuhan, siyempre maapektuhan sa tanan. So na may mi kanang barangay clearance. Amo jud ang kinahanglan jud na. Bisag unsa ka gamay naa gyud na siya. Pangitahan kag kuan lisensya. Mo lagi po pero naa ka. Wala. In every place, there will always be people willing enough and brave enough to give thought of what they have to say. And with regards to our issue for today's topic, which is food, health, and safety, of course we have doctors, medical experts, and other medical people who are willing to give us information for this particular concern. Let's hear what they have to say. Listen to this. Absolutely unsafe. They are open to dust, open to different kinds of viruses, and different kinds of bacteria. Definitely ang food sold to the streets are unsafe, ka-expose siya sa elements both sa kanang mga vehicle nga open mo sila type tapos pagkakabaw sa source minsan na pag-prepare. Actually there is no benefits. There are a lot of cases that some of those who eat those sidewalk vendors get infected with hepatitis, even cholera, amoeba, through gastroenteritis. And number one nga maka-contribute sa ilang naslagya kina may patronizing public. The price of eating those foods are being infected with these parasites that results to diarrhea. Mga insects, mga dust, yan lang kunong yan sa streets, particularly sa streets ha. Well, by giving them medicine for mild cases, for severe cases, they will be given admitted to the hospital, for rehydration through dextrose. Well, my advice for them is not to eat foods, especially in sale along the sidewalks. Ang part sa to be blamed or kana bitong people to monitor them. Kay pamupod. Pero gyud na sila inherent on tapo na sa ilahang as food na provider na po sila responsibility to make it safe and clean to the public. So that they will not be infected by those dreaded diseases. We have to let the city health officials to let these people undergo series of seminars for food safety. I met you at the club that night.